Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom atong hisgutan ni ining adlaw, Pebrero 6, mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang kabataan. Og atong teksto makita sa Mateo 17 verse 25 to 26 nga nag-ingon, ang mga hari dinhi sa yuta kang kinsa man sila maningil og buhis og bayranan. Sa ila bang mga anak o sa uban ba? Wala day untay bayranan ang mga anak. Usa sa mga hinungdanong punto sa atong panaw ngadto sa Holy Land mao ang pagbisita sa matahom nga dagat sa Galilea diin si Hesus ug ang iyang mga tinun-an naglawig sa daghang mga higayon. Adunay usa ka isda nga gihinganlan og Chromis simones. Agi og pasigdungog kang Simon Pedro, kini adunay dako nga baba igo nga makaugom sa usa ka estatero. Nga usa ka plata nga sinsilyo nga nagkantidad og 4 ka drakma usa ka siklo. Ang kagikanan sa atong teksto karon mao ang usa ka sugilanon mahitungod sa milagroso sa pagtag na sa usa ka estatero sa baba sa usa ka isda aron ibayad sa buhis sa templo. Ang sugilanon nahitabo didto sa Capernaum gipangutana sa mga maniningil sa buhis si Pedro. Wala ba magbayad sa buhis ang inyong magtutudlo? Matthew 17 verse 24, si Pedro mitubag sa positibo ang buhis nga gipangutana mao ang amot ngadto sa templo. Nagilauman nga bayaran sa matag Hudiyo nga nagaedad og kaluhaan ka tuig pataas. Adunay pipila ka mga exception bisan pa mga hari pananglitan dili mobayad niini. Ang buhis sa templo gibase sa mga pahimangno nga makita sa balaod tan-awa sa Exodus 30 verse 11 to 16. Kini katunga sa usa ka siklo matag tawo o gigamit sa pagmintinar sa templo. Sa ulahi, sa balay si Jesus ug si Pedro adunay usa ka makipag-ikag kaayo nga panagsultihay nga nagpahinumdum kanato sa atong pagkatawo isip mga anak sa Dios. Ginahan siya ni Jesus sa pagsulti nga nag-ingon, unsa may imong paghuna-huna Simon? Ang mga hari dinhi sa yuta kang kinsa man sila maningil og buhis ug bayranan sa ila bang mga anak o sa uban ba? Bersikulo 25. Si Pedro mitubag nga ang yutaong mga magmamando nagpaningil og amot gikan sa dumuluong, dili gikan sa ilang kaugalingong mga anak. Niini sanglitan nga panultihon ang Dios mao ang hari ug si Jesus ang iyang sumusunod mao ang mga anak. Agi og tubag si Jesus mitapos nan wala day untay bayranan ang mga anak. Bersikulo 26. Nga nagpasabot nga siya og ang iyang mga sumusunod wala miilalom sa pag-amot alang sa balay sa ilang amahan. Ang templo ug ang sistema niini sa pagsekripisyo sa dili madugay mahimo nga karaan na sa diha nga mga serbisyo niini makaplag sa ilang katumanan sa sakripisyo ni Jesus. Bisan pa, aron dili maliso ang mga otoridad sa mga Hudiyo sa wala kinahanglan si Pedro makasugat og usa ka balaanon nga panagtagana pinaagi sa pagdakop sa usa ka isda nga adunay usa ka estero sa baba niini. Katumbas sa usa ka siklo og igo na aron ibayad sa buhis sa templo alang kang Jesus ug kang Pedro. Bersikulo 27, dili kita mga dumuluong, kita mga anak sa hari ug siya nagtagana sa tanan nga atong gikinahanglan. Magampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan ana ikaw sa kitas-an sa langit tag-iya sa mong tagsa-tagsa nga kinabuhi dili mi mapulan sa pagsampit sa imong ngalan Ginoo. Salamat kaayo sa pulong among na sabtan nga ikaw nagahatag jud dinhi kanamo bisan kami wala ga pangayo dinha kanimo kay ikaw nasayod sa among kinahanglanon ug tungod sa imong gugma ug panalangin ikaw nagahatag sa among mga kinahanglan sa matag oras ug adlaw sa among kinabuhi. Ginoo, pasaylo ami sa among kalayahon, sa among pagkatawhanon. Wala arang kaming mabuhat kung wala ikaw. Amo na kani isalig ug itungyan ang tanan diha nimo. In Jesus name we pray. Amen.